Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Upat ka musuliyo ang niya karon din sementeryo nga nagpa-picture si Lolo. Itaw no? Ug nga nang iyaman yung itudlo ang nitso sa ubos. Abay, Mm. di man din ni Nitsu ang gitudlo ni Lolo. Unsa man di ay? Ang sahog sa musuliyo. La. Itaw no? Nga, Anong kitudlo man ni Lolo Pilo ang sahog ubos sa nitso? makapahibong kayo, abay. Sa magyun ang apuhan ni mo uy? Oh. Gano ka ang ganahan magyun ni siya nga magsipulturiro no? Nga pwede man siya nga magnegosyo. Unya, may tinigong pa gyud siya. May yuta, dakong bay. Mao na diha, abay. Ingon ana ka misteryoso nga kung apuhan. Bata ba ko nga maglibog gid ko siyang ipanulti. Nga naman di abay. Unsa man di gipanulting lolo nimo sa una ha? Sa una, pirmi ko niyang sultihan nga naay bahandi sa ginabuhi. May bahandi ang kinabuhi. Apan mas daghan o bahandi ang walay kinabuhi. Nga naman, Lo? Daghang mga tao nga nagtigom o bahandi niining kalibutan na yan. Daghan man sila kwarta, Lo. Mahimong mo daghan ang iyong kwarta dyan. Kimandi ka na. Mao nang kanunay isulti ni Lulupilo na ko, abay. Mudaghan ko no ang akong kwarta. Daghan ang tato kon wa pakuhaan ni man ang alisyag puldo. Aw, naingon na tingali sila, anak. Kay, di man sila ang paboritong, kuan, apo ni Lulupilo. Ngano din paborito man ka ni Lolo Pilo nimo? Ambot lang ka, ha? Anak ba ni Lolo ang imong inahan o amahan? Ang akong ambahan, na akong papa mo'y anak ni Lulu. May mango din nas mamalis siya? Oo, ang akong papa, si Romulo. Oh, mao ba? Pero, wa naman ko makaabot ni papag mama. Mao ba bay? Daghan na gid og mga pakulba ni Lulupilo, da. Abay, doon na kinirason kung nga nung gitudlo ni Lolo ang sahog. Gusto ka, bay? Parihas gid ang iyang pagkapusing sa tanang retrato nga magpa-picture siya sa musuliyo, no? Ngano ka nini? Aon sa man, magdugay pa ta din bay? Ako nang tun-an og maayo ang upat ka musuliyo, bay, nga naa si Lolo. Aw, sige. Muna na lang ko nimo. Sige, bay. Pero, kuan, ayaw na ni isulti sa uban, ha? Labi na ni Tia Alicia og ni Agaw Poldo. Aw, sige bay. Sige. Lo, unsa man gid imong gibuhat? Nganong nang pa-picture makaining upat ka musuliyo? Naglibog jud ko. Hello, Johnny! Milche? Ako kaayo? Uy, hello. Ay ko kuha ig picture Milche kaya nga wa ko may baw. Anong dili man? Nagpakuha lagi kag videos may agi mga adlaw. Sabi agi mga adlaw man to kay nagbayad naman kanako. Bayad man ka to. Karon laem sa ning ibo pa kong gikalitag picture lain na sa ning bayad. Unsa? Be bayad be. Sige. Kwenta ko na sad nato ni. Kinsa may imong amahan dyan ni? Aw, ang akong amahan mao si Romulo Altruso. Unsay nga si mong inahan? Dili mo sulti si lolo nako kung kinsay akong inahan. Nasuko mo gud siya sa akong inahan. Unsa? Oo. Juan, matod ba ni lolo? Ang imong amahan ang ipaangkan sa imong inahan. Jani, busa dili kaangay maghiskot sa imong inahan. Suti lang ko, Lo. Bisan sa ngalan ko sa akong mama.
Di na ko gusto nga mabuhi pa ining baya ang nad sa imong Musa ayaw na pangutana kung usa iya. Importante nga anak ka ni Romulo Artuso ang akong anak na lalaki. Oh, so doon na sa day drama ang imong kinabuhi, no? Oh. Yeah. Kay lakon magganay ko kung makainomdom ko sa akong inahan nga wingan. O wasa ka makabantay nga doon ay babae nga miabot sa inyo nga nangita siyang anak. Akuan, wa may nangita na ko. Mao na ang rason nga bisan unsa na lang nga trabaho nga akong sudlan. Aron makatigom ko kwarta para mangita ko sa akong inahan. Mao ba? So sa ato pa? Ang imong lolo na lang gid ang imong nailhan nga mipadako nimo. Kada bang nangunay og atiman nimo pakaon? Namo ko Yaya, si Yaya Sita. O niya, hain naman imong yaya sita. Bibiya man si Yaya namo. Kay nagminyo mo ko daw. Mo na gisulti ni lolo. Grade 3 na ko sa diyang milakaw nga akong Yaya Sita. Mao ba? O niya? Anong gidungog man mo nga kaliwat mo ungo? Ha? Ay, Kwan. Nadako na ko nga mao nang isungog sa taon ako. Anang makakailan ako. Mao nga ako na lang gidawat nga ungo mi kadugo. Pero wa may mga taong namatay din tungod sa ungo. Diin magdigi ka na maong storya? Ang ako nabatian nga ang among lolo sa lulo mao gid ang ungo ining dapita. Ang unang henerasyon ba sa mga Altruso? Ikatulo naman mi ka henerasyon. Pero ang istorya, napagyapon oy. O niya, kanang imong gigunitan. Ano sa man ang imong gigunitan nga pictures? Ha? Ay, pictures ni lolo sa mga musuliyo sa dato. Ngayon na pa picture man imong lolo ang mga musuliyo? Iga tingnan ning sundugon kung doon ay magpahimo og musuliyo. Panday mo siguro akong lolo kun. Gusto. Mao na ang rason kung anong nagpa-picture si lolo ining mga musuliyo. Maudi ay. Sige ha. Asa naman ka? Paulit ako. Tingnan pag-ubuhaton sa bay. Okay. Uy, hala. Nakabili na ako sa ka-picture niyang gigunitan. Maudi niya ang naong sa lulupilo ni Johnny? Nagidungog na ungo? Kinahang lang makahikay kong daan sa paniod to. Sa mong ragdukduk. Kika sa mong payak ni Chani ang dukduk. Yay! Doon ay misa ka sa among payag. Uy, hala. Wa may sod ning kuno, kini mo nagsugo nga kawayan sa bungbong. Ay ka na mga tibuok sa kawayan. Ang posibleng na ay sud nga kwarta. Sige ko no. Uy. Di sa tingali himongal kan siya ni lolo kining haligi uy. Kan pawi nga nagunsa ni mo dinhi. Oh. Nga nang gidukdok man na ninyong haligi. Mahugno ng kusina. Ay pagbuot kon amo ng dukdokon. Ay pagbuot, ha? Kun among dukdokon ning tibuok lawa sa kawayan nga dapat ining payag. Nagtuo mo nga naagi hapon ay sud nga kwarta no. Posible kaayo. Di ba? Pero mabungkag ning bay kon inyo ng tigbason. Ayok pagbuot gud. Uy, usam siya. Ay sa go dunungin na ninyo. Haligi naman ang inyong gidukdok. Ayaw pagbuot. Ang akong amahan ang tag-iya ining payaga. Busa, mahimo na namong gobon. Singan? Apurbista po daan Ano wala? Agoy. Abay, Hoy, Sa man eh. hoy Johnny. Ayaw pang hilabot sa among buhaton ining payaga, ha? Kaya nga akong amahan ang tag-iya ini. Tiga, anak sab ni Lolo Pilo ang akong amahan. Doon na may katungod sa iyong mga kaptangan. Labi na ni aning payag nga gipasunod ni Lolo Pilo nako. Doon na gini misteryo nga nagpaluyo kung anong
gihatag ning lolo nimo kini payaga? Ha? Kwarta! Klaro kayo nga daghan og kwarta nga gipangsuksok si Papa dinhi. Ug amo ning pangitaon. Bahala na og magkuba ning payaga. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!